Sudah may payo yo. Wala payo, pero isda naman ang driver. Ano na mayo? Mayo mo na. Okay. Si Kuya rin makayaw ni bisa sa bay bulan na ni. Ang kuwan. Balik na ron. Yo, pindutan na sa tunga yo. Muatras ra man lagi ha. Pamatay. Paminaw. Pasok ka sa vlog. Yun ay magi yo. Huy na mo agi yo. Yun ay magi yo. Naog sa jas motor yo. Itulak mo lang yo. Ay pakawaw dia. Namatay. Uy, ni magi uy. Pagiasa. Dulu lah.
Ano, dungan. Oh, mali ma'am. What's up mga ka-Atsup? Nanami diri sa Mabini, sa lugar ni Chalibon. No, meron taon-taon anani mga tumi sa Laki Pools. Magpapugnaw kay init ang panahon. Atsup, Kunin mo na ang lahat sa akin. Chief Justice. Chief Cook Day. Tumasitoy. Tumas works na po ni. Tumas works, eh. Look, oh man ron. Atsup. Look, grabe, cheese outside ba? Ayaw? Ilok, ilok. Ilok kayo, ilok pa. Pinaflex ba? Pinaflex ba? Ay, tabuni. Asul ba? tongay mo. Day. Basi mo ka unang kon. Bas-bas man din mo ko ng bao ingon hinay. Swimming. Sipong pagong. Ano nila, inay no? Gani, pas-pas mo kayo mga lakaw lagi. Kasi pangalan niya si Juan Donatello. Transport nito. Ito pong pag Dili man baka away. itong snake turtle ba? Di ba na yung pagong na mga Duy, ano na siya? Itong kuhan, ito kung sa Chinese gani, itong Chinese Japanese turtle. Oh, Japanese. Itong gagmay. Oh, kung talinis kayo. Talinis kayo. Ito mga ayog sa man. Loh, gitu.
Abot namin diri sa Laki Pools. Laki Pool Inland Resort. 75 ang entrance fee. 150 na lang at yung doors. Wow. No? Dayo na 150. Kaliboy. Atsup. Tara mo ako. Bangagi sa'yo. Kati ukay-ukay dahil no, murag nagi-ukay ba? Nari horse riding dari kon. Abi na ko kuha ng i-ride ana kabayo. Kagir. Uy, shit. Ay, sorry. Tubig yun. Bani, tingin ko tubig. Agkamot. One, two, three, smile. Kuha na to ning pagkaon mga atsup. Wait, sangit. Right. Lah, naday ko. Mas na ko daw. Iguana? Man iguana? Ay, hello. Man ikaw ba sa Ipin, hello. Hello. Hello, Ipin. Oh, kasi doktor ako. Bugnaw na gitaron. Asa sila? Ligo na mi mga katsup. Kay hubog na. Sabi nga tubig dili kay flowing. Bugnaw kayo, bugnaw. Suruyon mga katsup. Ano ang red doors? Atiche? Di man ako kuha ng ihi, flowing man. Kaya nakalamang sa flowing, kaya ang ihi ba? Hindi man pundo ah. Mag-flowing yun. Atsup. Atsup mga katsup. Uy, maoy! Ikaw na po. Pasito!
Lala, kani. Saya sa pamparap. Pamparam-pampam eh. Pamparam-pampam. Dito sa lalong-lalong. Uy. Uy, maoy. Tertib dia. Ato na mo, pre! Ngayon sa aming mga kacho. Ano yun yung mga kacho? Dag-im. Kaulan na mga katsup. Ilis na takay. Muli kami. Yehe. Sama na yung mata tukoy. Tukoy. Very good. Tukoy. Very good, tukoy. Busog naman ka no, kakaon naman ka ganina no. Isda, ulo sa isda. Lami no, lami.